Open na itong mga Bible igsoon in John 3:16. John 3:16. Ang ipagsugod igsoon, akong ipaambit ang gamay na pangitabo sa pagsugod ug celebrate sa Pasko sa atong lungsod. Nasayod tanong nga daghan gid kayo kalingawan, daghan kayo mga nagkalilain nga mga pangitabo, tradisyon nga ginasunod sa pag-celebrate sa Pasko. And ang atong lungsod nagsugod siya sa pag-celebrate atong time nga nag-opening sa lights diha sa munisipyo, sa simbahan. And during that time, ang tanan nga mga trabahante sa LGU kinanglan man gid mag-attend, tanan functionaries kinanglan man mag-attend at time. Kaya naging pagsubay nga siguro naka-front seat sila lingkod silang Ma'am Archel, silang Melody sa mga taga LGU. Nakita nila, na-observe din nila kung saan gihimo sa pag-opening. And sa pagsugod pa lang na naay mga kanta-kanta, presentation, nagkalilain ng mga gina-present sa mga singers. Nag-start nga nandihog ang Holy Spirit sa kinabuhi ni Ma'am. And nadunay mga butang gipakita sa Ginoo, gipabati sa Ginoo na makaingon siya na nabati niya ang nabati sa Ginoo. Adto na tayo. Kay sa opening, halos tanan-tanan nga gipakita sa mga tao ato na tayo is pagtuboy din sa nagkalilaing talento, pagtuboy sa nagkalilaing ng mga pagpasidungog sa tao. And ato na tayo may suon kanang nabati ni Ma'am ang kanabitong nabati sa Ginoo nga kanabitong instead nga ang Christmas is season para simbahon o iluhon ang gihimo ni Jesus sa cross para sa atong kaluwasan. Natabunan hinuon ang Ginoo tungod sa ilang mga ginapakita ng mga presentation and so on. Na ni kuan din sa iyang mensahe na gagasto og dagko para lang sa pagpasidungog sa kaugalingon o para lang sa kadungganan sa nagtagsa-tagsa na nagbarong. Pero ang tinuod, wala gyud ma-hit ang pagpasalamat o pagpasidungog sa tinuod nga rason kung anong kinahanglan i-celebrate ang Christmas, which is si Jesus nga gihatag sa Amahan na nagsilbing na tao o nabuhi o namatay alang sa atong kaluwasan ng suwan. Then atong nini kabuntagon, ako nini paambit kay before pa mag-end ni nga bulan ni nga season ni suon, atong susihon ang pagsatagsa nato nga kasing-kasing kung asa na sentro ang atong kasing-kasing sa pag-celebrate sa Pasko. Na miskin gani daw nabati ni Ma'am ang spirit sa tao, sa agarbo sa tao. Nabati ni Ma'am ang spirit sa bitaw. Murag dili na wala na gid bili, wala na gid bitaw gitabon-tabunan na gid pagmaayo si Jesus sa mga pangitabo nga ang tao na o amoy ginapakita, ginapadayag instead of bitaw pagsangyaw nga si Jesus lang ngayon unta ang angayan nga pasalamatan, angayan ituboy pati noon nagkalain-lain ng mga tao ang ipasalamatan ang kaugalingon nga pagpaningkamot maoy tuboy o gipasidunggan wala gibisan gamay nga ngalan ni Jesus nga natuboy adto na tayo. Kaya nagbuhat si Ma'am Gitchat sa amo ang naghilaka siya, nigawas siya dito sa area, dito sa simbahan. Then siguro na ay pakakita sa iya nga grabe niya nga hilak
grabe niya nga sukaha o grabe niya nga hilak tungod kay nabati niya ang nabati sa Ginoo. Nabati gani niya nga tao siya nga nasakitan siya nga natabot-tabunan ang Ginoo si Jesus. Unsa na lang ka ang gibati sa Ginoo na grabe ang ginastuha, grabe ang pagkabibo sa tao, pero bisag gamay wala gyud ngalan ni Jesus nga natuboy sa mao nga gihimo nga selebrasyon. And mauni ang usa natong bantayan mga igsoon, isip mga niluwas sa Ginoo, isip mga katawan sa Ginoo, na dili gyud kita ang focus, dili ang atong kaugalingon mao'y ma-focus sa pag-celebrate sa Pasko. Na kini na season is angayan unta na si Jesus gyud ang madayeg sa atong mga kinabuhi. Na mahandom gyud si Jesus sa iyang gihimo sa cross, because Christmas is ang pag-celebrate sa pagkatao ni Jesus. Dili pag-celebrate sa atong kaugalingon nga kalipay, expectations, desires, o kung unsa man ang tradisyon yung ginahimo sa ato ang nasod. At labaw sa tanan, ato gyud sabton pagmaayo kung unsa gyud ang rason nganong kinahanglan ta mag-celebrate nga sa ingon dili matabunan, dili masakitan ang Ginoo, dili mabaliwala o mapadamplin si Jesus sa atong pag-celebrate. So, amen. Kung atong basahon ang John 3:16 ingon diha, kay gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak aron ang bisan kinsa nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung makita nato ang nga verse 6, adunay gihatag ang Dios sa matag usa kanato. Gitagaan na ta. We are already given sa greatest gift sa atong kinabuhi. Mauna si Jesus. Walay usa sa atong namaingon na Kristohanon ka, mayon pag ikaw nabati na akong Pasko, pero wala pa na ako nabati ang pinaskuhan. Nadili lang kay ato lang handumon every Pasko nga, natay madawat na pinaskuhan, natay panalangin na madawat, natay mga bonus o unsa diya nga madawat igsuon. Bilang karon lang nga season, pagkabaw sa tanan, ang adlaw-adlaw nga kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Ang adlaw-adlaw, matag-adlaw nga kita, ang kamatuoran matag-adlaw nga kita, giluwas sa Dios, ipasaylo sa Dios, gitagaan sa Dios sa kinabuhing walay katapusan, kauban sa ingarihan. Mo na pinakadakong gasang atong naangkon, wala pa lang niabot ang Disyembre. So, na maunay angay natong pasalamatan. Kay gihatag sa Dios yang bugtong anak. Gihatag niya kanimo ang iyang bugtong anak. Si Jesus ang gift nato. Amen. At kung atong katumon kinsa si Jesus ang nagluwas nato gikan sa kalaglagan sa impierno. So, labaw pas butang nga atong madawat. Maunay angay natong pasalamatan, handumon, pamalandungan, pagmaayo, and we are already given sa greatest gift sa atong kinabuhi, si Jesus. 2,000 years ago, gihatag na kanato, walay rason nga dita angay magmapasalamaton sa atong kinabuhi. So, aron bisan kinsa nga mutuo kaniya dili malaglag. Dili na ta nalaglag. Wala na ka nalaglag. Tungod ni Jesus igsoon. Amen. Kung dili makabaton hinon sa kinabuhi na walay katapusan. Wala man ka nakabaton sa naangkon ng mga gasa sa uban, give sa uban, pinaskuhan sa uban. Pero kaluwasan atong naangkon igsoon. Kaluwasan atong naangkon, dili basta-basta. Dili tanan karon luwas na. Dili tanan nituon ni response. Ikaw o ako igsoon nga nakabaton ni anak, magmapasalamaton ta diha sa Ginoo. Matagtuig, maabot ang panahon sa Pasko, daghan kaayo kahayag, decoration, kalipay na makita nato sa palibot. Apan usahay ang atong atensyon mo sentro sa tao, sa atong kaugalingon, sa regalo, sa handa, o sa mga kalihukan. Ang tinuod ng mensahe sa Pasko, mao ang spotlight, dili dapat para nimo o para nako, kundi para ni Jesus lamang. So, amen. Dili kinahanglan nga kung may kalingawan mo at punta.
Dili kinahanglan nga kung naagid bitay mga bisag-unsa ng mga kalihukan, naagid ta. Dili kinahanglan nga magmahay kita kay wala ta nakadawat sa regalo. Dili kinahanglan nga mangutang kita aron lang ta makapanggasto, makapanghanda ta pagmaayo. Dili kinahanglan nga mangutang lang kita para lang ginatay butang nga series sa atong balay igsoon. Because tungod kay ang Pasko, ang tinuod nga kahulugan niini mao ang paghandom ni Jesus sa iyang gugma kaayo gihimo sa krus sa matag usa nato nga kinabuhi. So, amen. Ang Pasko, ang kahulugan niini again, dili lang bangit sa pagsaulog, kundi sa paghandom, pagdumdum na si Jesus mao ang pinakadakong gasa sa atong kinabuhi. Amen. Again, number one nga angay natong sabton pagmaayo, ang kahulugan sa Pasko mao ang paghandom nga si Jesus ang pinakadakong gift nga atong nadawat, pinakadakong pinaskuhan nga atong nadawat adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. So, ikaduha, atong sabton pagmaayo, gaguntisay ang mga tao kinsay pinakahayag, kinsay pinakatsada, kinsay pinakabibong barangay, kinsay pinakahayag ng mga floating na lantern. Daghan kaayo mga kahayag na gina-appreciate sa tao igsoon. But ikaduha nga butang atong sabton pagmaayo na ang tinuod nga kahayag ani nga kalibutan si Jesus rin. John 8:12. Ako maong kahayag sa kalibutan. Ang musunod ka nako dili na maglakaw sa kangitngit kundi adunay kahayag sa kinabuhi. Diba ang kahayag sa Christmas lights o dekorasyon temporaryo ra na ang kahayag. Amen. Mapawong ra na apan ang kahayag ni Kristo mao ang naghatag og tinuod nga kinabuhi ug kaluwasan sa matag usa ka nato. Amen. Mas hayag gid daog ginangguan sa mas hayag gid si Jesus. Siya gid ang kahayag. Kay katong mga kinabuhi sa una nga nangitngitan, mga bisyoso, mga taong dautan, gibag-uman niya. Tungod kay siya ang tinuod na kahayag. Ikaw sa imong karon, nganong naluwas ka, nganong nabag-o ka, nganong nalahig mo kasing-kasing, tungod kay ang tinuod na kahayag, si Jesus. Amen. Atong hinumduman igsoon ang kahulugan sa Pasko, ang pinakadakong pinaskuhan si Jesus. Ang tinuod na kahayag, dili ang kahayag sa mga lantern o sa diha ang mga kusog na hayag, na mahal mga series na ipalit igsoon. Mga milyon o pila ba na 1,000 na mga series ilang igasto para lang sila ang mahimong kahayag o mas hayag at labaw sa tanan si Jesus din ang tinuod na kahayag. Amen. Dili tayo sa ikatulo. Kung dili nato masabtan o kung dili masabtan sa tao ang tinuod nga pag-celebrate sa Pasko, adunay posibilidad nga ang atong kaugalingon mao'y mahimong sentro. Amen. Kung di nato nakasabtan, magpabilin kitang magmahay-mahay kay wata kadawat sa pinaskuhan, magpabilin kitang magmahay-mahay kay mas tagananda atong siningan kaysa sa ato, magpabilin kitang magmahay-mahay kay wag kita nakalaag. Pati pag-ulikaot kita itong ginawa kay wag kita makalaag kay pili para nato ang tinuod nga pag-celebrate sa Pasko. Kanigid karon kay talagsaran ni. May mga pupasar, may mga kalingawan talagsaran ni. Kinanglan gid maglaag, kinanglan gid magsuroy, kinanglan gid magasto. Kay Pasko gyud. Pag dili nato na ma-afford igsuon, ma-frustrate ta. Mabukatan ta, magmahay ta. But adunay angay natong masabtan sa atong pag-celebrate sa Pasko igsoon. Ang tao nga nakasabot pagmaayo, dili kita manumbaling kung unsa naman ang naa sa atong paglibot. Amen. In Colossus 3 verse 17, bisan unsa ngayong buhaton, pinaagi sa pulong o buhata tanan diya sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Make sure nga sa atong pag-celebrate sa Pasko, tanan natong buhaton igsuon is para gyud sa pagpasidungog sa atong buhi nga Dios.
Kung ang Pasko atong himuon nga bahid sa atong kaugalingon, sa atong talento, sa atong handa, sa atong kalipay, mawala gyud. Mawala gyud ang Espiritu sa Ginoo. Mawala gyud ang sentro nga si Jesus gyud ang angay na spotlight sa atong kinabuhi. Sa imong paglakaw, nadayeg ba ang Ginoo? Sa imong pag-apil, nadayeg ba ang Ginoo? Sa imong paglaag, nadayeg ba ang Ginoo? Kay mo man diri nga sa bisan unsang buhaton, pinaagi sa pulong ubuhat, buhata ang tanan diha sa ngalan sa Ginoo. Amen. As we celebrate Christmas, ikson atong hinumduman nga ang tanan ka natong gihimo para ba diha sa Ginoo. Mag-inom ta, mag-bidyoke, mag-gudya ka ta kay Pasko karon. Kanatong gihimo ba nato na para sa Ginoo? Amen. Gihimo ba nato para sa Ginoo? Kaya kung dili nato na masabtan, magbisag unsa na lang atong buhaton igsuon. Bisag unsa na lang ang atong sudlan, bisag unsa na lang ang atong gastuhan para lang mag-experience nato or masinati nato ang Espiritu sa Pasko. Maglabaw sa tanan, remind ourselves igsuon nga ang tanan natong buhaton, hinumduman nato, buhaton nato para sa kalimayaan sa Ginoo. Kung atong kasing-kasing karon, nasentruman diha sa atong kaugalingon, nasentruman sa atong mga handaon, sa atong mga unsay buhaton nato sa Pasko. Ngunahuna ka nga, uy, karong nga Pasko, wala ko'y kakuan. Wala pa ko nakadawat sa mga unsa dira, mubalik ta sa pinakasentro. So, mubalik ta sa pinakasentro. Ganun ang atong mga kanta, mga handa o mga panagtigong dapat magdalangin o kadungganan diha sa Ginoo. Amen. Wala na magkanta nga, sana ngayong Pasko. Magkatubitaw nga sa itong kanta. Kay tungod kay nagtuo siya nga ang kalipay sa Pasko na adiha nakaangkla sa tao or sa mga butang, gasa, handa, igsuon. So wala na yung mga sana ngayong Pasko kung nasabtan na ito pamaayo nga si Jesus din ang sentro sa Pasko. Amen. Ato mga pulong o buhat sa Pasko, mahimong usa ka pagpamatuod na si Jesus din mao ang hari kung ang tinuod nga rason sa atong pag-celebrate igsuon. Matthew 2, Mandiri 11, sama sa mga mago nga nagdala og halad kang Jesus, kita usab magdala og halad sa atong kinabuhi o pagsimba diha kanina. During sa panahon nga nakita ibuan nila nga gipakatawo na si Jesus, ang mga mago niadto sila aron pagpangita. Isunod nila mga bituon aron pagpangita kung asa nahimutang ang anak sa Dios. O niadto sila aron paghalad sa ilang pagsimba. Ang Pasko igsuon is an opportunity para pakitaon si Jesus aron halaran sa pagsimba o pagdaig o pagpasalamat nga nakaniya igsuon. Amen. This is an opportunity na ato yung lasapon ng Ginoo, pangitaon ng Ginoo, kanang handumon ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Mamuhat ta sa mga butang para ihalad diha sa Ginoo. Amen. Dili para mabisi sa bisan unsang mga butang at labaw sa tanan. Aron naatay himuon nga kana ng mga butang makapasidungog, makapasalamat sa atong buhi na Diyos. Amen. Kung ma-observe na ito, ang uban mga tao, nag-isip na din sa bisan unsang kalihukan. Pinay, ito na yung mga Christian people sa nga, ang ilang mga bonus, ilang mga 20th month, ilang ipamalit sa mga pinaskuhan nga para sa mga bata nga nas kadalanan, nga walay kakaunon. Muna ilang expression sa paghalad, sa pagpasalamat, pagpasidungog sa Ginoo na kung unsay naa nimo karon, say naa nila karon, ila nang gihatag sa uban tungod kay grateful sila diha sa Ginoo. Amen. But sa uban bitaw kay dili na kay pugong sa kaugalingon, magmahay pag yun kay wala tagait. Imbis unta kay siya ang muhatag, magmahay pag yun kay wala matagait. Amen. Diba? Imbis nga natay buhaton, diba? Imbis natay himuon para ang
atong pasalamatan ug daygon ang Ginoo kay sama pa sa mga mago. Pagkatao ni Jesus, Pasko man to, gi-celebrate karon. Nang lakaw sila aron maghalad, nagdalag mga halad para ihatag ni Jesus ug gisimba nila ang Dios. Amen. So ang Pasko igsoon is a season para mag-offer ta sa mga pagpasalamat sa Dios ug pagsimba diha kaniya. Amen. Mao nang tinuod nga angay nato nga himuon diha sa atong pag-celebrate sa Pasko. Unsay angay nato, adunay duha nga butang na ginaigo or kanunay nato nga ginakonsidera sa atong kinabuhi. So kaning atong gabation o ang atong gabuhaton. Una, atong bation. As we celebrate Christmas, unsay atong angay bation? Number 1, pagpasalamat. 1 Thessalonians 5:18. Pagpasalamat kamo sa tanang butang. Ang angay natong bation as we celebrate Christmas igsoon is ang pagpasalamat. Angay natong bation ang dakong pagpasalamat sa Dios tungod sa gasa sa kinabuhi ni Jesus. Dili pagmahay, Lord. Kaya huwag nakadawat. Dili pagpagulbul. Dili pagmahay. Ang angay natong bation sa pag-celebrate sa Christmas, hinuon pagpasalamat. Pagpasalamat. Ikaduha nga angay natong bation as we celebrate Christmas, pagkalipay. Hindi kayo mong tapat, pagkalipay. Take joy. Paglipay. Ayaw pagpagulanan. Angay natong bation ang kalipay ni Jesus na siya na tao alang sa atong kaluwasan. Amen. Lucas 2:33. Ayaw ka mo kahadlong kay ania, karon nagdala ako kaninyo og maayong balita nga maghatag og dakong kalipay. Unsa man ang dakong kalipay nga balita? Na si Jesus na tao alang sa atong kaluwasan. As we celebrate Christmas igsoon, angay natong bation number 1, magpasalamat. Ikaduha, magmalipayon ta. Manaaman tayo madawat o wala, magmalipayon pa igsoon. Amen. Ikatulo, pagmapainom sa amin. Pagmapainom sa amin. Angay natong bation na dili kita ang sentro. Si Jesus yun ang sentro sa Pasko. Pagmapainom sa amin. Na dili kita ang mabida. Dili kita ang madayag. Dili kita ang maigo sa spotlight sa Pasko. Dili si Jesus. Amen. Si Jesus. Magmapausanon. Dili ta sa buhaton igsoon. Unsay ato angay buhaton? As we celebrate Christmas, sa ato angay buhaton. Number 1 igsoon. Number 1 is ang pagpahinuot sa atong kinabuhi ang Jesus. Offer your life to Jesus. Offer your life to Jesus. Hingon sa Matthew 25 verse 40. Bisan unsa nga inyong gibuhat sa usa ka nagding gamay, niini na ako may suon, ibuhat ninyo kini alang kanako. Offer your life to Jesus. Sama sa mga mago nga nagdalang halad, kita sa magdala taong halad sa pagsimba diha sa Ginoo. Nabitong natay buhaton di na para sa tukong galingon, but para pud sa kaayuhan sa uban as we offer our life to Jesus. Nagserbisyo ta, naghalad ta sa atong kinabuhi pagserbisyo unsay resources nga naa nato para atong ihatag diha sa atong buhi na Dios. Number 1 is ang pag-offer sa atong kinabuhi ngadto kay Jesus. I-offer nato atong panahon, oras, atong ang pagtagad, gugma sa atong mga isig katawo nga nas manginahanglan igsoon. Na dili na kay kita lang dapat ang atong i-focus na kita lang makadawat ta. Paglabaw sa tanan, makahatag ta, makatabang ta, makaserbisyo ta, ngadto sa uban nga naa sa panginahanglan igsoon. Pagpakita sa gugma ngadto sa uban. Unsay naa nato nga naangkon nato karon nga mga panalangin atong tagaan natong gamay
panahon nga matagaan nato ang uban nga naa diha sa panginahanglan igsuon na mapakita nato sa Dios nga mapasalamaton ta, grateful ta sa kaluwasan na yung gihatag ka nato na mao si Jesus. Amen. Hindi mo kay ato na kaulingon kita lang. Let us offer our hearts atong kasing-kasing atong kinabuhi pinaagi sa unsay naa nato karon nga pwede nato ika-offer sa Ginoo pinaagi sa mga tao sa atong palibot igsoon. Ikatulo nga angay natong buhaton, pagpuyo nga dunay kalinaw o panaghiusa. Amen. Si Jesus kay Dios siya sa kalinaw. Gihatag siya sa Amahan aron ang tanan makabaton og kalinaw. Amen. Ang Pasko is ang pag-celebrate sa kalinaw ang ihatag sa Diyos sa atong kinabuhi. Amen. Dili siya pag-celebrate sa atong mga kaguliyang sa atong kinabuhi, mga pagmahay sa kinabuhi, mga pagreklamo sa kinabuhi. But ang Pasko is atong yung handumon nga ipadala si Jesus sa atong kinabuhi kay aron makabaton taghimpon nga kalinaw. Romans 12 verse 18, kung mahimo sa tanang paagi pag kinabuhi ka mo nga may pakig-uli uban sa tanang tawo, may pagpakig-uli uban sa tanang tawo. Amen. Morning season sa pagpinasayloay, morning season igsuon sa paghinigugmaay, sa pagdinaitay, nga mabatunan nato ang tinod nga kalinaw gikan ni Jesus igsuon. Dili ang baton sa mga pagdumot o sa mga pagbati na dili maayo igsuon. So yung ang ikatulo, una igsuon is ang pag-offer nato sa atong kinabuhi kay Jesus, kung unsay naa nato atong ikahatag sa uban. Ikaduha ang pagtabang o pagpakita sa gugma sa uban, sama ang kita gitagaan sa Dios sa iyang gugma. Ikatulo, isang pagpuyo nga dunay kalinaw, sama nga si Jesus, ang Dios, ang ipadala sa Dios Amahan nga magdalaghingpin nga kalinaw sa atong kinabuhi. So kalinaw nga dili matugkad sa kalibutan. Amen. Kalinaw nga dili matugkad sa kalibutan. Atong i-remind nato pag atong kugalingon nga ang Pasko is ang pag-celebrate nato sa kalinaw nga gihatag sa Dios nga rika nato. Ikaupat, nangay natong buhaton, pag-focus sa mga spirituhanong kalihukan. Amen. Pagsimba. Muna ang season na angay tang magkatigong, magkapamilya, magkahiusa diya sa mga pag-angko, pagdaig, pagsimba sa ating buhay na Diyos. Amen. Dili kay season lang sa paglakaw-lakaw, season lang sa pag-asa dapit, paglabaw sa tanan. Ma-remind tayo suon that Christmas is a season na atong simbahon ng ating Diyos. Season sa mga espirituhanon ng kalihukan na makapahimaya, makapokus sa kalipay o kahimayaan sa atong buhay ng Diyos. Amen. Muni atong angay masabtan igsuono ang kahulugan sa Pasko na si Jesus ang greatest na gift. Bisan pag di takadawat, dugay ra takadawat. Kaning kaluwasan nga itong naangkon karon, dili ni mahatag sa tao igsuon. Dili mahatag sa bahadli kwarta igsuon. Patlabaw sa tanan, mapasalamaton pa nga gihatag ni sa Dios kanato. Amen. Ikaduha, ang kahayag nga tinuod na hayag sa itong kinabuhi, maugin si Jesus. Siya ang pinakadakong kahayag na gihatag sa atong kinabuhi nga kita nadanagan. Amen. Nga napag-o atong kasing-kasing una-una atong kinabuhi. Dili na susama kani adto tungod kay naaman siya nga nagsilbing kahayag sa atong kinabuhi. Amen. This is a reminder mo doon suon as we celebrate Pasko na nahayagan na ang atong kinabuhi. Ikatulo igsuon, dili dapat nato ibutang ang spotlight sa atong kaugalingon. Ba't ginato isentro ni Jesus. Sa tanan natong buhaton, sa tanan natong himuon as we celebrate Christmas, maganda man kita, mag-uban man kita sa pamilya, magparinting ng ato ng buhaton para doon sa kahimayaan sa Ginoo. Amen. Ikatulo igsuon nga nga nato masabtan, mubalik ta sa pinakasentro na ang pag-celebrate sa Christmas is mao ang paghalad
pagsimba sa atong buhi nga Dios. Unsay angay natong bation, angay tang magpasalamat, angay tang maglipay, angay tang magmapainubsanon, ug unsay angay natong buhaton, mao ang paghalad diha sa atong kinabuhi para sa kalipay sa Dios, pagtabang ug paghigugma sa uban, pag pinasaylo ay igsuon. O pag-focus diha sa atong spirituhanon nga mga buluhaton. Amen. Mao ni ang tinuod nakahulugan sa atong pag-celebrate sa Pasko. Ang tinuod nga spotlight sa Pasko, si Ginoong Hesukristo. Atong pagpakan ng kaayo sa atong buhay ng Diyos igsoon. I hope na dito siya nga message maandam atong kasing-kasing, mabago atong panglantaw, mabago atong focus, na dili ang Dios kana bitaw imbis para unta sa Ginoo nga ana bitong pareha bitaw na sa gitawag nila nga ang pag-celebrate kuno sa birthday karon sa mga anak, dili na kuno nakapokus sa kalipay sa mga anak, nakapokus sa kalipay sa ginikanan. Nganuman, kaya maggasto lagi kano sila para sa ilang mga sa birthday sa ilang anak, pero kinsa may nahubog, nalipay, nagudya ka, ang ginikanan dili ang anak nga gibirthdayan. Inana gyapon ang bation sa Ginoo. Birthday niya, adlaw niya, pero kita o ang tao ang nagkalipay, dili ang Ginoo. Amen. Yung dili nato napibutan nga mahitabo igsoon. Ang kini nga season, si Jesus nandiyon ang atong focus. Si Jesus yun ang angay natong hatagan sa gift kay iya man nga birthday. Siya atong angay halaran. Bunang sa atong Christmas party ug Thanksgiving karong Sunday igsoon, maghatag tag mga pagpasalamat, mga pagday, paghalad sa atong buhi nga Dios. Sa tibok nga tuigan, naangkon nato ang kaluwasan. Kana nga kaluwasan nga atong naangkon, nagdala nagkadaugan sa mga kinabuhi, kaayuhan sa mga balatian. Kanang kaluwasan nga atong naangkon sa tibok tuig, naghimo natong madaugon, naghimo natong manahutayon nga naata karon igsoon. Amen. Kay kaluwasan nga gihatag ni Jesus nato, dili lang katong kamatuoran nga malangit pa, pag ang kaluwasan nga gihatag ni Jesus nato, kanang sa matag adlaw nga ang iyang grasya nagsapwang nato kanunay igsoon. Na sa mga gikan sa January, mga sakit, kalisod, kawat-ot, kalatian, utang, kasamok, giluwas ta sa Dios tungod kay iya tang gipakamatian sa krus igsoon. Ang kana igo na nga angay nato nga pamalandungan aron angay nato pasalamatan, halaran ang pagan ng Ginoo na siya na pud yun ang atong nakaga. Dili lang kita lang galaom lang tangagoy nasagkak ko dinaskuhan karon ugoy kana tanan igsuon pakapi na lang na igsuon paglabaw sa tanan. Si Jesus yun ang masintro sa atong pagselebra sa Pasko. Ato gidugtong mga ulo sa mga pag-ampo. Dalaygon nga Dios, nagpasalamat kami